trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Karon mao ang adlaw sa pangilin sa Sagrada Pamilya, ang pamilya ni Jose, Maria ug sa batang Jesus. Gimbutan sa Dios nga ang kaluwasan mahimugso diha sa pamilya nga maoy nagmatuto niini hangtod siya nahimong hamtong ug sarang sa Dios alang sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa pagkatao sa iyang bugtong anak, gibalaan sa Dios ang tawhanong pamilya, ug tungod niini, taliwala sa mga kahuyang ug kapakyasan, ang matag pamilya, pagatawgon nga sagrada. Sulod ning santos nga misa, pangayoon ta sa Dios ang panalangin sa matag pamilya, lukop sa tibuok kalibutan, nga mahimo unta silang tinubdan sa paglaom alang sa tanan. Busa, isip usa kadakong pamilya sa Dios, palihog manindog ug simbahon ta ang Dios nga atong amahan. Sundo kitang tanan maglibay sa ulugon ang himayang dayon, ay nigtag na adlaw ng tawon ang manunubos sa kalibutan. Panunda ang atong kabulangan, iwagi ang kasugod sa dukan, magsanyang itang tanan, ipanahon sa kalipan. Magsanyang itang tanan, ipanahon sa kalipan. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Or Merry Christmas. Christmas is sa mga today, ato ang pag-ampo, special kayo, lipas to mga pamilya. No? And we pray for them, atong pamilya. Nga, niya uban nato, also sa mga pamilya na itong tuwa nasa langit ba. We are still one big family. Mga we pray for them at ito nang ihalan ni Misa karon. Pasalamat sa Ginoo sa gift of the family. Like for example, a friend of mine namatay ito sa stage, Rodolfo Alicaya. I'm asking you to pray for him. No? Then pasalamat sa gift of the family. Like for example, Lina Largo. Pasalamat Remy, Alice, Helios, and family. No, we thank God for these gifts that we receive. The family. Huwag karoon, maandaw kita pag sa ulog ng Santos nga Misa. Atong basula ng atong mga sala. Israel.
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluon ang atong mga sala dalong ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos sa kalikasan, himaya, himaya sa kalikasan, ang iyang katawan karunang maya, ang Diyos ukadait na naong sa yutan. Ginoo Diyos langit ng hari, Diyos amahan makahagaga, ahong sa pagkanan. Nagasimba kami kahalimo, nagapasalamat kami kalimo, nagadaig kami kalimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos sa kalikasan, himaya, himaya sa kalikasan, ang iyang katawan karunang maya, ang Diyos ukadait na naong sa yutan. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, ang Ginoong Diyos. Corderos, Cordero sa Diyos, ikaw na sasala sa kalikutan, taloy kami. Ikaw na galing ko sa tuo sa Amahan, dawat ang among pagamuhuyong. na ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang naghahalangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Diyos, gatagan mo kami og talagsaong panigingnan sa santos nga banay. Itugot ang amuang pagsunod sa ilang pagsinabtanay, paghigugmaay. Magapahimulos kami sa mga ganting walay katapusan, dias kalipay sa langit. Kini among ipangayo pinagi sa mo Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Ang gugma sa ginikanan ngadto sa ilang anak ug ang pagtahod sa mga anak ngadto sa ilang ginikanan mao ang sukaranan sa ligdong nga pamilya. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Sirach atong paminawon. Kaya ang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom, ibabaw sa ilang mga anak. O gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala. O kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahandi. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw ni ana, ang inyong kaugalingong mga anak,
maglipay kaninyo. Ang Ginoo magpatalinghog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahuron ninyo ang Ginoo, pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan ug sa paglipay sa inyong inahan, magpuyo kamo ug taas nga kinabuhi. Anak, atimana ang imong amahan inikatigulang na niya. Ayaw siya hatagig kaguol, samtang buhi pa siya. Kaluy siya, bisan kun ango-anguhuna siya. Ayaw siya tamaya, tungod lang kay ikaw malig-on ug maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron hibayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga madlukon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan sila nga madlukon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ang imong asawa may sama sa usa ka mabanghong nga gagon nga anaa sa tungkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo, libot sa imong talad. Aniyaing nun ini panalangin ng tao nga madlukon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Ang pamilya usa ka gamay nga simbahan, diin unang masinati sa tao ang gugma og kaluoy, ang pagtinabangay og pagbinasayloay, ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Atong paminawon. Kamo ang katawhan sa Dios, gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop, ug magmapailubon. Pagtinabangay ug pagpinasayloay kamo, kunduna kamoy mulo, batok kang bisan kinsa kaninyo. Pagpinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang niining tanan ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kay alang niining kalinawa, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo
diha sa usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo. Papuya sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandianon niini. Pagtinudloay ug pagpahimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo ug balaan mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisag unsa ang inyong buhaton o isulti. Himua sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda ug tahura ang inyong mga bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw silag daog-dauga. Mga anak, pagmasinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an silag kadasig. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa napulog duha na katuig sa Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Pagkatapos sa adlaw sa pangilin, na mauli sila. Apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalog ni ini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban sa Jesus sa panon. So nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangitan nila siya didto sa ilahang mga paryente ug mga higala. Para wala siya nila hikaplagi. Busa ibalik sila sa Jerusalem, pagpangita kaniya. Sa katulo ka adlaw, ikaplagan nila siya dito sa templo. Naglingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila ug nangutana. Ang tanang nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang malaamon kaayong tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya. Ug miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan na balaka pag-ayo nga nanghita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan higit ako sa balay sa akong amahan?" Para wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Ipauli si Jesus Nazaret uban kanila, nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ug mitubo si Jesus sa lawas ug kinaadman, kahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ngayon, may Pasko ninyong tanan. Pagpanta, Pasko mga Japonon, Christmas season naman aron, no? So, I hope and pray nga inyong Pasko, itong sa ulog ko itong Pasko, Santo, Merry Christmas, Blessed Christmas,
Usaman, Blue Christmas. Ah. Ah. I hope and pray nga katong yun, Merry and blessed yun. No? May nang blessed kayo. So kabutan lang yun nga, marubag, na naamuguhan nato yun ba sa kasalugan sa Pasko bitaw? Kaunsa di ay ka-importante ang pamilya. No? Bulahan kayo itong mga pamilya nga nagkayo sa panahon sa Pasko ba? I could just imagine ilang joy. No? O subok kayo itong mga pamilya nga karon ba, sa panahon sa Pasko ba, nga wag sila magkahiusa. Ako, I experienced that, no? Sa Misa de Gallo, sa Misa sa doon ng gabi, mas Pasko bitaw. Usually, Noche Buena naman, una yung reunion kayo, reunion kayo. I remember one time, human ni Ana, of course, kay mga pare, mga pamilya, humas misa, ikarasang usang ato, palis kwarto rin mo. No? Minaw lang kas buto-buto. Anyway, a friend of mine called me, ningon siya, Nyor, can you drop by the house, aring-aring ka jod, kay nag-istorya yata. Nanianto na ko siya. Well, it was balay, it's a big house, tanan, andam na, narin pagkaon, magkita ka. Pero nibog kung anong siyang usa, na naglingkod, yung mga tao, bay, usay problema, okay man sinuwan. Of course, yung asawa, sa gawas, yung kontak. Ang problema, nakuha sa mga anak niya. Pero nibog siya 15 maabot na anak kay ilang ayang anak ko nakabangi man. Munang doon na ba kayo mo adto, doon na rin mo adto. Pero it's midnight, there was none. Why would they have ba? Well, kami na di istorya. No? It was, well, ako sa, may presence, no? Ako siya. But it's really sad, no? It's really sad. Lahi kayo sa like for example, sa reunion bitaw sa pamilya, bitaw sa Pasko. Like for example, reunion sa among pamilya, mag-ambog, magbundo, mag-imis, karkarta na ba, sus, tagkar kayo ng mga apo, sungkod, na ba, they're all there ba. Nindot kayo tanaw nga, magtanaw ka ba, kadakhan kayong bata sa ito mo, tiguan na dyan kayo tanaw, tiguan na dyan ka ba. Anyway, ang nindot kayo mga batang tigulang, marabag ka ng, once again, they gather and they play. Marabag ka ng bitaw, ikadula na ni mo mga apo, mga sungkod-sungkod ba, play, laughter, sharing, ano ba. It's all that, no? Marabag it's beautiful really. It's an experience ba. Kanindot kayo ba. And it's because of Jesus. Pag kumagay sa mga kalihokan sa Pasko, noon ko sa kuan sa apo ningon. To, may tanong ka ng Pasko kada adlaw no? Yes, why not? No? Ang Pasko is being together, loving, sharing and caring for each other. It should be every day, di ba? It should be every day. Why not? Mga isuon, importante ang pamilya. In fact, gani ang unang Pasko, dapat pamilya, di ba? Naagyo sa pamilya ni Jesus, ni Maria, ni Jose, diha yun. Yung karoon ang simbahan, naghatag na ito model, the Holy Family, model sa tanang mga pamilya. No? Pero kung malandungan niyo ba, estudyuhan niyo ang kinabuhi sa Holy Family, no? Pag-ordinaryo yun. Kanias nas kalibutan, ang ilang kinabuhi, tawanon sa kayo. They have the share of, kanang share of sorrow, kapaitan, problema. Of course, they have the share of laughter and joy. Makita, tanawa na gano'n, sa Ebanghelyo gano'n, makita na ni mo, usa silang problema, nautangan silang anak, ratol na kayo sila eh. Ordinary kayo, this happens to us. Kung flashback ka, matikod ka, nga atong pagkuhan, may himugso na ang bata, nangitan sila ga, asa mga anak si Maria, pait kayo sila eh, no place for a child to be born. Lisod, no?
O di alas pasugan. Ilang problema. Bawa sa ta, gamay pa ganyan itong bata, wala na to. Gawas nga homeless siya, nataw siya ng home, refugee na siya, nagbakwit-bakwit na siya, kaya patyuno sa siya. I mean, they have problems. Move forward ta siya buhay na Ginoo, ibaw ta nga, ang ilang pamilya ba, dili ka ingon na to nga, secure ka ayaw, naas ka kabus, they have to work and to eat, no? San Pedro, and St. Joseph. And then imagine, I would have imagined sa kay katong mga issue against ni Jesus ba, mga kontrahan sa mga Fariseo tanan, matandog sila and to have to see member of the family crucified. Pamilya. It's not unang pamilya ni Jesus. Dili sa yun. No? O parang doon na common. Pero they have also the share. Sagrada ilang familia, ideal family. Because sa dihang mga kining gitawag tong mga pag-antos sa pamilya, still they have the Holy Family. Unsa man nagka-holy this family? Ang ilang pagtuo, ang ilang pagsugot sa plano sa Ginoo. Si Maria ingon yes, si Joseph ingon yes. Ang ilang nagpuyo sila kinabuhi nga nagtuman sa sugo gyud sa Ginoo. Bisan pag unsay problema pero ilang gituman lang ang sugo sa Ginoo. So the Holy Family. Yung sila kanindo silang pamilya. Na Jesus. Jesus is there. So ang ilang anak source of joy. O si Maria is filled with the Spirit. Full of the Spirit diri ka mga igsoon. That means you're full of love. Kung sa pamilya, naan ang gitawag tog kanunay pagtuman sa sugo sa Ginoo. Naan ang presensya ni Jesucristo. Ug naan ang gugma ang gas sa Espiritu Santo. That is a Holy Family. Ug mauna ang Sagrada Familia. Muna na nila. Kita mga isuon ito makaton na ba? Kaya doon ibete mga problema pamilya ito. Kisay pamilya hindi may problema Every one of us doon na dahil problema. Lain lang problema na ito. No? Some financial. Huwag kabus, kalisod. Some physical. May masakitos pamilya. Masakit problema na biya kayo na. No? Kana gyud ang uban moral gyud kana spiritual ba kana mag-away na ta magdili sa pasilabtan na iba di na magtinang huray no these are kini bitaw mga problema sa pamilya ba kumatikod ka ako many times matagog recollections mga batan-on bitaw I always ask unsa may inyong problema unsay labi na kung problema ninyo ibaga unsay tubag ni family problem wag gumingon economic problem of the Philippines. Close to the heart ang pamilya. Family problem. Sakit ba guni sa pamilya mga igsoon, no? Doon makita. Mabitaw kung sa pamilya na ay kita to kasakit, bisag kinsay masakit, affected ta tanan. Badata, burusad na sakit basta doon mag-antos. Pero ang kapait ng pamilya mao kini, no? Mao kini. Kung ang kanang pagkasakit o pag-antos ang hinungdan ni anak ang sakop sa pamilya sad tungod kay din ang magsinabtanay, mag-away na. Mas sakit na siya. I've seen many families. No? Loving sila. Loving. Pero when the time comes nga nagbahin na sa yuta ag unsa magaling pastilan. Nawa ang pag-inig sa unay. Nawa na ang dugo nga kasi sa nga ilang dugo na silang kinabuhi because of the word yuta tanan it's painful masakit ka na kayo but it's happening ato ang pamilya kinahanglan na siya raba mo ni kung ang pamilya gani no wounded na siyang pamilya di mo mahitabo gyud nga ang epekto ba no kung gubot ang pamilya na wala ang uban desperado gani kay uban gani no wala ba si buhator
magkianay man gani. No? One ay respeto sa isig usa. Some people nga one ay family problem sa kadang kadungog o family problem, naghikog. Yan naman da. No? Yung family problem. Nakita na ito ba? Kanang problema na gini diya sa pamilya, sakit na sa kayo. That needs muna siya healing. Labi ba, tungos sa pamilya, ngunit ningon, si Banghilo karon ang si Jesus nawagtang. Pitang ratula sa ginagikanan. Kung ang pamilya na gani, diha na ng tungod sa, gitawag ito mga sa pagsuwes pamilya, mawa na ang panag-inig. So na you lose your brother, you lose your sister, sometimes you lose your parents. Nawa ang bana, nawa ng asawa, bungkag na ang pamilya. This is the worst thing that could happen to the family. The family, ang atong pamilya ba, may nga ma-homeless na, hindi na mata at home. Kanang magbubutas pamilya niya ito, bisa dako pa na ng bayan na itong unsa, di na ka at home, oy. Di na gusto mo puyo diha, di ka gusto dugang kaon nila. Murag tungod kay, di na magkasabot, homeless na tapuros. Homeless, you have a home, but you don't feel at home. Because the family is broken. Ang walay din na home. Ako, doon ako'y edad na ito ha, muro nga idara. Doon bitaw kanta, bitaw nga, muro mag, when I was reflecting on the gospel ba, it came to me ba. Kanta ni, pero ayaw mo kahadlok, hindi mo ko makanta. Ayaw mo kanta ko, kuyaw lang kayo. May tag no tagaris. Pero you know, this, remember, tarawan ko ana ang kanta ha. I know I am familiar kay mo nini. A chair is still a chair, even if no one sitting there. Familiar, really? But a chair is not a house, and a house is not a home. When there is no one there to hold you tight, and no one there, you can kiss goodnight. A room is still a room, even when there's nothing there but gloom. But a room is not a house, and a house is not a home. When two of us are far apart, and one of us has a broken heart. Yeah, ending ba? Now and then, I call your name, and suddenly, your face appears. But it's just a crazy game. When it ends in tears. Na mo nining plea, mo nining hangyo. Darling, have a heart. Don't let one mistake keeps us apart. I am not meant to live alone. Turn this house into a home. When I climb the stairs and turn the key, oh please be there, still in love with me. So, hindi ka kantahon, you know? It's this. It shows ba? The conflict na ang naas pa ni Malay na ito ba? Nga maoy kasagaran ko. Ang buti, ato si Kawe, ato masang nagsuon na, sige kita good. No? Maray ato sige. Pero ibaw ka, daan sa pamilya diha ang matambalan. Kita siya makatambal diha na. No? Ang hagit niya, please turn our house into a home. And there, mabalami na tayo kinabuhi sa Sagrada Familia. Unsa man, no? Bring back love to the family. What makes the house a home is love. Kameraman, tanaw na yung mga t-shirt isulob ng mga atong pilgrims na, no? There is family, love, na igamay na, just love. Family, family, just love. Namalit sila ang nagyo ko kay ilang isulob na rin. To celebrate it. But that's it. You bring love to the family. How? No?
Yun sa Sagrada Familia, wag yun. Importante ka sa pamilya yun. Doon ay loves pamilya kung na ay faith in God. Like Joseph ba and Mary ba, ay ilang faith sa Ginoo, itong kay nagtuman sa sugo sila sa Ginoo. Magtuman ka sugo sa Ginoo, that is love. Faith ba? Si Maria, yes Lord. Joseph, yes Lord. They are just in the plan, buhat ang plano sa Ginoo. Kung ang pamilya lang musunod lang sa plano sa Ginoo sa lang kinabuhi, kanang pamilya hagod will have true love. O atong damgo sa akong apo nga ningon, to may ta Pasko ta kada adlaw. I hope it would happen. Pasko ta kada adlaw because our house is a home. Amen. Nagato ako sa Dios, amahan ng agahom sa tanan. Magbuhat sa langit o sa yuta. Kaya Kristo yung dutungan ang tungkol nato. Kamanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Ganda kay Maria nga Birhen. Isa kay Conso Pilato. Gilansot sa krus na matay gilubong. Mikonsat sa mga minatay. Pero kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagalig ko sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Ganito mabalik siya, kapag sa buhi o sa mga minatay. Pagtugo sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kalutan sa mga santos, sa luan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa sinabuhi dahil. Amen. Mag-ampo kita sa amahan, at tumangiyon ang grasa at kinahanglan sa itong kinabuhi. Labi pa ang panalangin sa ito ang mga banay, mga pamilya. O nga ito ang tubag, alang sa banay sa simbahan, nga motahod kita sa dungog sa tanang mga anak sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa banay sa katauhan ug sa mga kanasuran nga ang mga katungod sa mga idaran ug sa mga batan-on mapatuboy tungod ug alang sa kalinaw, hustisya ug pakigdait sa tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan natong mga banay, nga sila nga layo sa ilang mga pamilya, makakita og usa ka panimalay, uban sa katauhan sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga banay nga nagkatibulaag, nga ang pagpahiuling kapasayloan sa Dios, maila o kiniila usab nga dawaton, aron magkabalik ang mga relasyon nga mahigugmaon, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga kabatanunan, nga makabaton sila og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Adlaw sa Pasko, nangihapon, may
Mag-ampo kita kining sakripisyo. Dawaton sa kamahang magagagahom sa tanan. Watan ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga alang sa bagay manimaya sa ngalan alang sa tubustanan sa Bukan Santos Isimbahan. Nagahalad kami kanimo Ginoo nining halad sa pagidait. Tungod sa panabang sa Birhen, ang inahan sa Dios. Kanangalian ni San Jose. Liguna kanunay ang among mga banay diha sa grasya ug kadait. Kini mo gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Asa kini Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amen bayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay mata Sanctus nga Amahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayon pasalamat kami kanunay sa nandapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa buong pulo nga walay sinugdang walay katapusan. At nga lahang pahihimong tao, mihatag og mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilan namo ang Dios nga mahimong makita, usa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Usa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, di silang way hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, Ginoong Diyos sa kagahuman, Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himayang himaya. Hosana sa kaligtasan, kay kunang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Kay kunang ngalan sa kaligtasan, kay kunang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan, kahitasan. Santos tuburan sa nagkasantos. Padalay mo espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Ano mahimo kinailang kanamo, nga lawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan, pasalamat kanimog mipikas. Mihatag nini ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ng panihapon mikuha sa sakalis, pasalamat o pag-usab og midayeg. Mihatag nini ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoong kamutan ang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasahilo. Buhat na kanyang paghandom kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwas sa kalibutan, nga nagubos na naamo. Pinaagi sa imong
paghandos kamatayon pagkabanhaw ni Hesus Kristo nagahalad kami kanimo amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga ngayang nga matubag mo alagad kanimo. Himo kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Nung dumigi mong simbahan sa tibok kalibutan, yung mga mahingpit na media sa gugma, uban ni Francisco among Papa, o siya among Obispo sa tanang mga pari. Hinuli mo sa mga igsuong nangamatay, malaumon nga banhaw sila tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa mga katuman sa mga kabutong latas sa katuigan, uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diya kaniya. Gihatagan na kaniyang magagagahong amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Pag-ampong kita sa amahan, pag-ampong kitudlo ka na ito sa Ginoo, gitawag ito the family prayer. Sa anta ang kining pag-ampua, magpanalangin sa tuwang banay, yung mahimong banay sa Diyos. Ginuy mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kano ni malayo sa tanang kasamok. Sa talaga paabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kristo ni kas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kamabuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa,
ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pagkita pa nag-inig sunay. Kining kurir sa Dios nagawag tang salas kalibutan mula ang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lord, ikaw ang lawat kanimo apan ipamulong namo ang pumamayo. Laos na Iglesia. Good you are, my God, for you I long. My soul is thirsting for the joy that comes from you alone. My being like the earth is parched and lifeless. Without you by my side, I lost my way. In you, O Lord, is my strength and my salvation. Only in you my soul shall find its rest. You are my song, my glory, the rock of my strength. Your constant love is my refuge. Kindness is greater good and light. My lips shall glorify your name forever, Lord. And I will tell my friends of your great love. The goodness you have shown me from above. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, gilig-on mo kami sa mga sakramento nga langit nun. Himo nga magsunod kami kanunay sa panag-ingnan sa santos nga banay, human sa mga pagsulay nining kinabuhia, magkahimo unta kami sa pag-uban kanila, hangtod sa kahangturan. Kining ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus, parang tudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong isaulog alang sa masakiton. Hinawad nga manag-antos tungo sa sakit sa balatian. Magkaamgog gabili siya, aron mahimong santos.
Nga iyang kasakit mahimo sa kasakit ni Kristo alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinagis sa Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buyog hari ubang kanimo. Diyas kahiusan sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Atong pasalamat sa mga sponsors and donors, no? Atong choir, the Grand Choir of St. Joseph, the Carpenters sa Tabol, Talisay City, St. Joseph Parish. Atong Pilgrims of Divine Mercy, Legion of Mary, Senatos of Cebu. The Holy Family, led by Sis Giovanni Maricon, Antupina and family. Ali and Remy and Dehelia and family. Linda Largo and family. El Shaddai Community 13. Atong offerers, Lily Demosmos and Cherry Ocaniada. Okay. Ang Ginoo na kaninyo. Palangin ang Diyos magagahom sa tanan lipato mga banay, sa ngalan, samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa dali niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pasko na, adlaw sa udyang katagawa. Sa bilin, atong tayo magpasumbi. Lin, ready na lagi ka Lin sa imong pulkadat. Adi, pulkadat manina? Adili ni Kailangan pulkadat. lagi di. Di ni pulkadat, Di na ka sister. for the New Year. Mao man na ang mga tinuhuan no Mo, nga og bagong tuig magpulkadat nya lingin. unsa pa? Lingin. Una Dato na. 13 lingin ka fruits. Oh. Oh. Nya pero nahibaw-an ako kay mo man nagibuhat sa atong mga mga katigulangan, sa atong mga kahigalaan nga during sa New Year daghan kay patutuo. Yun yung Oh, maayo kaya siya din may na. meaning anong polkadat, Lin? Kwarta. Di ba Lingin, kwarta? kwarta, di ba? Mm. Dili lang kay Kwarta. pulkadat. Oh. Aside from polkadat, napay ka ng 13 ka fruits, unsa pa? Kanang naihingon nila nga during sa 12 midnight nga sa to magkuan kag coin sa lata din ana iuyog unsa kanay meaning ana Imong kuan, i-shake nimo shake. para mo daghan. oh nya doon na sad ko sa gamay pa nga moingon ana ka 12 midnight ug mubo ako tawa ko malukso no ka mataas ug mubo ka mulukso aron mataas kanang naa sa uban nga kanang mamaligya gyud bisag unsa lang ibaligya nga anang during New Year kay naay mo sa ka nga kwarta. Okay. Sa ato pa niya. Usap Una pod kay na, utang, usa. nindot ning tinuon na sister nga nay utang kung sa New Year bayaran kay aron di kuno ta mapalo utang. Siguro si Monsignor labas daghan nagkahibawan. Munsin mga tanatang monsignor og asa gyud ni nag-source no sa atong mga tinuoan. Pagtuo, patuo-tuo. Patuo-tuo mo nagduha-duha, no? Katong nilukso ka 12 sa bagong tuig, yan nitubo mo. Bilib ko katong nagpulkada sa mga lingin o prutas, taran. O saan, nangadato mo. Katong nagpabuto kay papahaon, marawa mga panuway. Kung sa, wala panuway siyang kinabuhi. Kanino mo pinahon ba? Mga palihi mo na sa mga pangandoy na sa ba, no? Kapilit nga pagkaon, kaya kung magkapilit pamilya, o yan, nagkapilit mo. Nag-away nono. Tanawa, naghang yung kuhan. Kini sila, may una to ba nga, ano, ini. Pero ni kailap na niya, kita ganahan kita ni Ana. Murag palihi ba? Pero yung timan Ana to, nga tinuod, ang pagtuog yun, ang patuo-tuo, no? Abot kung sa'yo nga ni Ana. Pero importante tinuod nga pagtuo. Nga magdaog swerte nato. O guwayla ay nagdag swerte nato. Gawas mabitaw sa bagong tuig yun ang atong gihandong ni Ana ang mahal nga birhen yun. Tungod kay nagdasas tinuod nga swerte ang batang Hesus
Mangita pag kag lain nga na ang batang Hesus nga pataas imong kinabuhi, tanawa mo hatag nimo kalinaw, mohatag nimo kadato, di lang dinhi labas gihari sa langit. Mo naata lang swerte diha, no? Na diha sa pulong sa Dios. Una nga kuyaw kay na usahay kay patutuo kay naam gyud pagtutuo, for example kanami nga ay paggawas yung kwartas bagong tuig, ay paggawas. Yan na di silingan nimong himato masakit to na kinahanglan kwarta di ka mohatag. Na makasano ka na dato mo na patutuo. Usay makita na siya. Importante mao ni na ang pagtuo gyud nato, no? Nga tinuod nga diha sa Ginoo. Bisag unsa may buhaton nimo, kuno ang grasya sa Ginoo, wala sa Kristo, no? Wala ang pulong sa imong kinabuhi. Wagi na swerte kay ang Ginoo may dadaog swerte, no? Uban na gina siya pero lagi lingaw-lingaw na siya, no? Karon year of the pig. Tuig mo mga babuyon, mga buyon, atong una years of the horse. Kamong kabayoon o kamong babuyon, nagdanag swerte ninyo. Dili gyud, no? Nagdanag swerte na ninyo. Tungkol kay every year, bisag usang tuiga is always year of the Lord. Ano Domini gina? Year of the Lord gina. Lingaw-lingaw na ambot. Tingnan mo to, year of the rat, o sama ka, rat ka, pero ang problema, every year is the year of the Lord. Sa ito kinabuhi. Kaya every moment is a moment of the Lord. Kanang uban, do lang na, ayaw yun, palayo, naas Ginoong kaluwasan, naa diha. Every year, the year of the Lord. Naas Ginoong swerte. Siya o siya lang. Amen.